adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan. Petsa 20 sa bulan sa Enero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 6. Unya miadto na usab si Jesus sa sinagoga ug didtoy tawo nga kimay og kamot. May mga tawo usab didto nga naniid pag-ayo kun ayuhon ba ni Jesus ang maong tawo sa adlaw igpapahulay aron aduna sila'y ikasumbong bato kaniya. Si Jesus miingon sa tawo nga kimay, dali nga ri. Unya iyang gipangutana ang mga tawo, unsa bay gitugot sa atong balaod nga angay buhaton sa adlawng igpapahulay, ang pagtabang ba o ang pagdaot, ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Apan wala sila mutubag. Gitan-aw sila ni Jesus uban ang kalagot ug kasubo tungod sa ilang pagkagahig ulo. Unya iyang giingnan ang tao, ituy-od ang imong kamot o gituy-od sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Busa namiya sa sinagoga ang mga Pariseo ug nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes ug naglaraw sila sa pagpatay kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.